Sa unang pagbasa, mga igsoon, dunay mga ulipon nga nabihag si Nabucodonosor, upat ni sila kabuok, si Daniel ang usa, bag-o ra baron ang atong kaning kuan presidentes mga acolytes nganlag Daniel. Pahiyong sa si Daniel da. Ya kani sinulat sa ni propeta Daniel, ambot kani atong Daniel di ba kani yawanon, basta si Daniel diri sa nabihag ni kuan Nabucodonosor, mga kuan ni sila propeta ni Daniel nya ang iyang kuyog kadto si Shadrach, Meshach ug Abednego, iya sa tong mga kauban nya ulipon sila, gipriso sila, gikontrol sa hari, pero wa makontrol ang ilang kasing-kasing ug hunahuna. Mao to nga wa sila mosimba sa bulawan nga Dios ni Nabucodonosor. Wa sila mosimba, mo tong perting sukuas hari, ingong hari, last chance. Isulti ro sa akong atubangan nga musugod na mogsimba karon. Kay di gani mo promise nga mosimba, ihog mo na ko anang kalayo nga akong gipasilaob, hudno nga nagsilaob, kinsa may muluwas ninyo diha. Ingon sa dayon, ingon ani ang tao nga kanabitang gawas nun, tanawag kung sa ilang tinubagan, miingon sila nga dili na kinahanglan nga mutubag pa mi nimo mahal nga hari, bahin ana kay imo manang desisyon. Kung luwason mi sa Ginoo nga among Dios gikan anang kalayo, maluwas gid mi. Pero kung di sad mi niya luwason, o di mamatay mi. Pero ang siguro lang yun, dili gid mi musunod nimo nga mosimba mi anang imong Dios kay nakaila mamis tinuod nga Ginoo. Bastang suko ang Nabucodonosor sa to gipilo-pilo og kapito ang kainit skayo. Og kamo pa ka giingnan atos hari. Nya na nagasilaob na diha ang hudno. Unsa inyong itubag? Imagine ba? Nana diha gasilaob na. Unsa man mosimba mo atong bulawan nga baka ba to? Mosimba mo o dili? Ilingay mo tupad ina. Mosimba ka. Nya gisaaran pagid ni sila sa hari. Giingnan pagid ni sila sa hari. Og mosunod mo, nakita man ako nga mga bright mo, ako mong himuong mga usas ako mga officials sa akong gingharian, tagaan pa kag posisyon. Ay may mong palabihon, simba kas Ginoo o ihog ka atong kayo. Sa to sayo panto kong pagkasulti. Unsa imong palabihon mo, simba kas ilang Ginoo o ihog ka atong kayo. Ingnon lang gani mo. Unsa inyong palabihon, mo palit mog slot o magtigom og kwarta? Behay may inyo anak no be. Hay may inyong palabihon, mo palit mog slot o magtigom og kwarta? Kana kuan gina kada ginagmay ra gid kay na. Oy, galisod oy. Unsa man inyong kwarta rong nas inyong bulsa, ipalit ninyo dito pagkaon o ihog ninyo sa sibot. Oh, awa. Mao to gigapos sila, gigapos aron di gyud makaikyas o gihog ngadto sa kayo. Pagtan-aw sa hari, ingon siya, di ba tulo man to katawo atong giiksa? Siya, siya, sa man ang upat naman nakabuk akong nakita diha nga naglakaw-lakaw sa kayo nga wa na may gapos.
Wa mapasok, wa na say gapos. Nya galakaw-lakaw dito sa kayo. Og diha nakaingon si Nabucodonosor, daygon ang Dios ni Sadrak, Mesak ug Abednego nga nagluwas kanila pinaagi sa pagpadala og anghel. Mga igsoon, kining istoryaha nahitabo ni wap matao si Hesus. Pero duna na di ay mga lig-on og pagtuo, labi na gitong mga propeta nga tinuod, lig-on na silang pagtuo, og tungod sa ilang pagtuo nahimo silang gawasnon, free persons. Ang kagawasan nga tinud-anay magsugod gyud na diri sulod sa kasing-kasing og sa huna-huna. Og unsa may una natong likayan, ang sala. Lingay mong tupad. Ingna na kay sa ingna. Niya maingon gani siyang ina ulipon ka. Ulipon. Dili ka gawasnon. Pareho na ng bana mga bit. Ulipon na siya sa iyang kabit. Di na siya gawasnon nga mo istorya sa iyang asawa sa tanan niyang gibuhat anang panahona. Di ba? Hasta sa dang asawa. Ang asawa, mga bit, maglisod na siya. Di na siya free nga magsigig istorya-istorya sa iyang bana, sa tanan niyang mga kasinatian. Doon na siya'y panagana. Mo na magsugod na naglikay-likay, di na kay na makig-istorya dugay. Unya ang iya sang naong, labi na gyud og makalitan siyag abot, mura siyag masyak. Ratulon ba? Uy, mana? Niya bitaw ta din mga staff nga inigingon ako, may buntag, padir nako. Ikaw klaro kay ni do na ginigi taguan. Kay nganong mo iking man. Bisag na ako loyo. Sa na imong gibot, ay padir. Ako, kani nga sakristan na siya ba nila mo iking? Yana ba mo iking ba? Oy, klaro kay ka, sadan ka. Yang pari ko no, pakuyawi ko no, napader, di ako'y kanang mupalit kog mga 100,000 ka slots. Nawa ko no, maigking bang pari? Sa inyong paminaw, maigking ka ko. Ha? Maigking ka no? Kanang pari sa dana. Pero nigingon ninyo nga, pader, palit kog 100,000 ka slots sa SBF DAG. Nga maingon ang pari, wow, praise the Lord. Aka na, pari, awa na isa. Itistingi ko ninyo karon iguman. Abisag kamo mga online parishioners, i-text ko nako na naman lang tay ang atong nahibilin sa SBF DAG 44,284 ka slots, tag 500 ni pesos per slot. Tiksi ko nako, Father, ako nalay palit anang tanang 44,284. Tanawa kung sa akong reaksyon. Masyako dili. Ambot lang ka. Ato ding i-report no ang atong SBF DAG 15,716 ang atong halin niya ang ato sang DCHS para sa atong pista na nasa tay halin nga 7,834 slots na apay 22,166 slots nga available, tag 200 pesos per slot ni siya. Niya nasa tay 22 slot challenge, niabot na sag 157 ang atong halin. So atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Niya nasa tay tag 500,000 nga slots, investment slot kaning DSAP. Niya nasay ang nagpabilin pang 183 ang atong halin. Ambot doon na pabakay mudugang ani. Open paghihapon ni siya. Marelax kita mga igsoon basta ang atong sala atong mabuntog. Kana bitang magsigi kag pamakak sa imong giutangan, magsikag pamakak, sikag pasangil, nya di lang gyud ka mo bayad. Tanawa ini kakita nimo siyang naong bisag layo pa mulikay ka. Pero tininuod gyud ang imo nga wa gyud kay kwarta, nya ang imong gugma na agyos pagbayad, na timingan lang yung wa gyud kay ikabayad.
bisag tamparuson pang imong naong, relax ra gyud kang moatubang anang imong giutangan. Ligi ay mong tupad ina, relax ra kasi imong giutangan. Ina, di ka maglikay-likay. Pero ang pinaka-relax gyud kana yung dili mangutang. Ngano man, tungod kay wa man magsugo ang Ginoo nga pangutang kamo. Wa man, yan ingon mas Kristo, kung motuo mo sa akong mga pulong, unya magsunod mo sa akong mga pulong, mahibalo ka mo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran mo'y muhatod kaninyo sa kagawasan. Kani manggong kamatuoran, kusgan kay ni siya, powerful sad kayo. Ang kamatuoran ba? Tanawa o, kanang imong naong, unsa may tinuod ana, puti o brown? O puti gani ng imong naong, niya mao ginay kamatuoran, relax kay kang moatubang sa gawas nun ka ba, maglakaw-lakaw, gawas nun kang maglingi-lingi, ana. Pero ang imo ging naong, imo nang gipaputi, bisag brown na, mahadlok na kas abog, mahadlok na kas adlaw, nya dali na kaayo nga mataptan og sakit ng imong naong. Daghan na kay kag ipanghid-hid kada gabi, hadlok na kay kastanan nga mataptan og mga kagaw kay muriak mandayon. Kakuha mo? Kadang imong buhok, unsa may kamatuoran ana, itom jud ka na, bland jud ka na, o giuban na. Ana. Nya kun imo gani na siyang tinaon, di na jud ka relax. Kay mausap magina from time to time ang punuan sa buhok nimo. Di magsige na sa kag-check up. Na mo kuba imong dughan ba ikakita nimo nga na sa ni lain color. Pero kun nadawat nimo ang imong yung natural nga buhok, kay mao ginay kamatuoran, bisan pagsawayon kas tibuok kalibutan, mo smile ra gyud ka og wa gyoy bisan gamay nga kana na ang ka-insecure diri sa imong kaugalingon. Ingon ana na, bisan gani ka ng kiss-kiss inyong kilay, kanang badlis-badlis ninyo, ana, makapa-insecure man na. Labi na inigtanaw ni mo sa imong tupad nindot kay pagkabadlis iyang kilay, yang imo di kay nindot, na, ma-insecure na sad ka. Pero kung ang imong kilay mao ginay natural, bisan pag-ingnon ka unsam na imong kilay, hibat man lang na, nipis naman kay nastanan, mura naman kagway kilay, maingon ra dayon ka, mao man ni na ang gihatag sa Ginoo, mao man ni ang pagbuot sa Ginoo. Mao ni pagbuot sa Ginoo, inang Ginoo nga patubuo na imong kilay, aron sad mo nindot na imong naong. Ingon sad ka, di man ko kabuot sa Ginoo, ang Ginoo may magbuot para nako. Mo na giingon ni Sadrak, Misak ug Abednego, og luwason ko sa Ginoo, hibaw magyud kong luwason ko niya, kay gamhanan man na siya. Pero di sa ko niya luwason, kinsa man sa kong mudiktar niya. Sa to pa, free. Bana ka, ingnon ka sa imong asawa, ikaw no, hibaw na ko, nangabit ka, pero wadyo ka mangabit. Wa ka nangabit ba? Ikaw nangabit ka, animal ka, pisti ka, inatay ka, bakakon ka. Magsige ra jud kag smile, magtanaw siyang naong. Di jud ka maguol, di sa ka masuko. Pero naa jud kay binuhatan, inigingos imong asawa nangabit ka, piti giday naong ana. Imo man ang tamparuson aron mo hilom, kay ngano man kada niya sulti nga nangabit ka, mura man kag tulisokon, mura man kag alingugmugan, kapuyan. Mawitan ng istoryas mga katigulangan ba, suko kayo ang batanon, kay ginganlan siya batig naong. Nya moingon din tong tiguwa nga naay wisdom, ngano man di ay tinuod ay kang batig naong. Ang sa imong tubag, pangutanon ka ba, suko kay kang giingnan ka, gibuli ka, batig kang naong, suko kay ka, nya ingnon ka, ngano man di ay sa imong bahin, unsa may tan-aw nimo, bati di kag naong. Tubag, o may kang dili, ano masuko man ka, nawa man siya kita sa imong kagwapo o sa imong kagwapa.
Buta man to siya. Ug moingon sa ka tinuod nganong masuko man sa ka nga kamatuoran man na. O di ba? Kanindot ana. Ngilingi ako ng imong tupad. Ing na relax ka sa imong naong. Na relax ka na imong naong. Ana. O na di jud ka masuko. Ang bana di sad masuko. Ug ingnos asawa, wa kay ayo. Wa kay kwarta, gamay kag sweldo. Di, usaha man jud gamay kag sweldo. Dawaton. Nasayop kong pamana nimong animala ka, doon naman tatoy, dato-dato nga namuyab na ko, pili yung ko nimong panuwaya ka, sipyat ko, doko lang ka. Sao man yung naminyo, magyunta. Higugmaon ti ka, sigon sa akong kapasidad. Di ba? Nganlan ko ni rinig, way ayo kang paria ka, sige lang kag baligyag slat, sige lang kag pangwarta. Di ra ko yun masuko ana. Moingon ra gyud ko, tanawa lang ang atong nabuhat diha. Tanawa lang ang nahitabo sa atong parokya. Ana, kamo na lay husga ana. Di ba? Wa man tinuod man sang tininuod man sa ni akong pagpamaligyag slat kay hasta ako sigim sa kong palit og slat. Oy, mobiya ko aning parokya ha, mga next year na siguro kung buhi pa ko, mobiya man ko dinhi. Di jud ko mag-uol kay mas dako pa kog napalit ninyo kadaghanan ninyo layo ra mo sa akong pinalitay slot dinhi. Di jud ko magilty nga gada ko sa inyong gipalit nga slot kay mas daghan pa kog napalit nga slot sa kadaghanan ninyo. Pila ra gyud kabuok ninyo ang makaparihas akong pinalitan. Kinsa man ninyo din mo palit og slot nga labing minus 5,000 kada semana. Taas kamot. Sukad adtong June 2020. Tanawa, lupig mo na ako. Ako kada semana labing minus 5,000 pesos ang akong slot nga paliton ngadto sa 30,000 pesos kada semana. Ako lang ning gisulti kay dili pagpagarbo kung dili tungod kay siguro ko nga kining pagpamalit og slot para gid ni sa simbahan, dili ni parang siyano, dili ni para dinhis mga kaning mga tiwasonon nga ni arong sigsimba kay mga matay ra man ni sila, para gid ni sa simbahan. Okay, para man sa simbahan mo padayon kog buhat ani hangtod makahimo pa ko og pabuhaton pa ko sa Ginoo. And this can make me free. Tanawa diha ang balay nila ni Cafe o Brad Titing. Free kay silang niguba silang balay. Free sa tanga, mubayad sa ilang balay. Why, pugsanay. Pulos mo smile. Inikita na mo, di yun maingon sila sa cafe. Naong ni pariang, guba mong balay tungod. Panuway dako. Ikakita, ulo pa dir. Ako di kakita sa cafe, tanawa, itong kumbinto, nindot na kayo. Kadturag yung inyong balay mo, nakaali at gamay. Di ba? Nga naman day, bati din na ron na itong kumbinto. Ingnang bati, di ba? Ihog ta mo ditong San Vicente. Ayaw, kamo nalay husga diha. Akong gitiksan si Architect Gulani, mo manay ni Pacquiao ng atong San Vicente nga mubarog dito. Inilam sa kanang may man kanang mo sculpture, karon ko no, karong adlaw ilan ako nung isugod og deliver si San Vicente. Atong iampo nga dili mulahos sa SM basig mag-shopping si San Vicente ba. Nga malahos untag diretso dinhi siya. Ugma pa der akong itiksan gahapon. Ugma pa der amo nang i-deliver si San Vicente Ferrer. Dota no. Atong tanawon og naabagi San Vicente diyang mubarog diya babaw. Sige, manindog na ta.